abot ini nga bag-ong resulta sa drug test din ang pila ni ka CCTO nga giingon nga positive. Based sa mo ang conversation ni Sir Jonajan Rodriguez, adunay na po ka traffic personnel nga na nakit-an or na found out nga positive sa illegal drugs. Unsa ni sila kadugaya kanus man ni sila nagsugod og pagka CCTO? Based sa ako ang record, ang 7 ka casual o 3 ka GO, mana sila no, 7 ka casual o 3 ka GO, ang sa casual nasud ni sila 2019. Unya ang GO adunay ni sud og 2020. Unya ang ang kinabag-uhan nga nasud ang karong tuiga June of 2023. Kuan pa lang siya katuig. Kuan pa lang siya kabuan, 5 months pa lang sila. So mas daghan ang karaan nga administrasyon. 7 ka buok casual employees unya 2019. Ang bag-o Ang bag-o pulos GO unya 2020 ang kinadugayan unya ang kinabag-uhan 5 months old. Unsay mahitabo aning nagpositive? As far as kanang sa ilahang pag-empleo is concerned, wala man tay inuntang, wala man tay hand ana adto man na sa mayor, adto sa na sa HR. Ang ato lang gyud diri sa opisina, we will recommend for the non-renewal of these personnel. Kay dili ko gusto nga mutakod siya o makatakod sad siya sa atong organization. So, di ka makadawat nga mahugawan ang dungog sa CCTO? Naning kamot ko nga ma-recover na ko ang mga nindot nga reputation sa atong opisina. So, kini naka-banner headline sa newspaper, maguba na sad balik ang atong opisina ani, but ang ako alang yun is I am going to emphasize nga never ko mo tolerate o ingon ani nga bisyo. So, kung pananglitan man ugaling, with this result, mo recommend, kung naa pa lang ko say for dili na nako padawaton sa opisina, then I would do it. Pero murag kutob raman gyud ko nga mo recommend. And also siguro naasad ang COSAP nga mohimo sa dana. Nakatag ba kag warning nila ma'am kaning sa mga CCTO nga di gyud mag adik-adik or since I assumed into office 1 year ago, during our naamantay gitawag og mass formation kada buwan, ato gyud nang gi-appeal sa ato ang pagpahibaw gyud nila. Ato nang gipa-appeal. So siguro parehas og usa ka inahan nga tungod sa kadaghan sa akong mga anak, dili gyud nato matutukan personal binagsa ang akong mga tao or akong mga subordinates. So maunin na gyud na ingon ani. Sila ba ning kaning nagpositive ma'am naa sa karsada or naa ni sa mga opisina ang uban? Polos traffic enforcers. So nagyo sa karsada. Okay, so mo na maghuwat na lang mo sa desisyon ni Mayor. Yeah, kung ni Mayor tagaan pa ba sa ning HR. chance or Actually naananay ko ang si Mayor ana policy direction with regards to kining sa COSAP nga result. So mag-agad ko sa unsay ko sa HR action sa HR, basta I recommend for the non-renewal of these 10 traffic enforcers. pero tagaan sila o kanang time nga maka-explain ma'am nga nung nagpositive sila? Wala na sa akong level. Naa siguro murag naaman sa COSAP nga murag na ay confirmatory, murag yun ana. Pero dugay pa na. So while waiting, ari na lang ko sa non-renewal. Kung dugay maghuwat pa ko, ato pa makuno nag Manila og pila ka kuan. So dili ko kahuwat nga maghuwat ko sa confirmatory. Di ba? So with this report, pwede na gani ka na kung kuan on ground nga dili na ti kay adto sa dan. Kuan na ti ka dinhi sa office until while waiting for your non-renewal. Kaya nga ato ang appointment is up to December man. So karong buwan na. So nga December ato non-renewal
automatic na sila by January wala na ni sila kay di na tani sila i-appeal sa ato ang renewal of employees. Ligon kayo nga basis ang Yes. So ani na lang unsa may imong mensahe aning nagpositive karon og sa wala nagpositive? Yes, for those mga nagamitan pero wala pa naswertihan, di ba? Naswertihan. I hope nga napamuhigayon nga mag-usab sa inyong kinabuhi, no? So wala mo magkabatanon ng katiguang na mo niya. Una-hunaon ninyo ang inyong mga anak. So pwede pa mo magbago. Para aning na po nga na found out na positive na pa there's still life after this. Pwede mo enter sa programa sa COSAP, pwede mo submit sa inyong kaugalingon, then start sa bagong kinabuhi. Dili tungod ninyo, kung dili tungod sa inyong pamilya. Okay, sa mga taong judgmental na kay ma'am nga pipila lang ang nagbinuang or na involved sa drugs pero murag whole na nga opisina si CTO ang kuan nga mga addict or kuan Condemn gi-condemn nila. Yes, ilasad na sa ila na ilahan ng kung ikalipay ninyo ang pag-condemn sa among opisina, then nindot siguro paminahon nga nakahatag ni kalipay ninyo, no? But dili mi ma-demoralize maning labi na gyud ako under my leadership, labi na gyud ako magpadayon ko ug maningkamot ko nga akong ibalik ang kaniadto nga hulagway sa opisina sa CCTO.